Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa kakikaroon? Mauking sa kababay nga taga-alumno Cebu City. Ano tuwang tatampo nagdasangan niya, Juliet. Recorded by X Thunder Gaming. Sabay ko na! Sakit na kayo kubuho kayo mong gibinosa ka! Lagi kong kwarta kay mag-inom niya sa kumarkasa. Ano sumaga? Ha? Ato na lang lagi ni pangonsumo ang kwarta nga nabilin diha! Ikaw lagi paghangol-hangol. Si, ha? Isa man? Kwarta ka kwarta o bunog-ugon ka, ha? Sige na, tagan na ka na ako! Sana ba? Ngita pagiging kang sakit. Nawas na. Pagod ka. Pero, naunsa naman ang taon ng kinabuhi ni mo, day Juliet. Uy, musugot lang ka, mabunugon kang Ernie. Gihangad na rin ako sa Ginoo ng gibuhat niya rin nako, day. Sige, hawag yun in taon. Hoy, ayaw na pasagding ako latahon ka, uy. Sukul! O sa nita po din eh? Ay da, ato amiga ay. Ikulatan na sa tsembana. Kuwi ayo ba ng banahay? Maulat na mag-asawa? Maog yun. Siya pa'y gibuhi, siya pa'y mangulata. Ako ba lang utangin mo gipili? Igin mahitabo nga ako kang pasakitan, Jul. Eric, Katugay ko na yung naabot ko. traffic kaayo ning uy. Oh, traffic. O nakig-date kasi mo uyab. On si uya ba uy? Pataka naman kagyawit niya uy. Tarong ka ha? Wa pang hiba oy. Nga na kay uyab. May manug nagkuyog-kuyog ko nimo. Erning nagtinarong ko sa kong pagkaasawa nimo. Wa ko magbinuang. Og ikaw, aron dili ka maghunahon nagdaotan ako. Pangitag trabaho uy. Dai ang mga barkada nimo. Hanggang nimo oh. Nanugod taong gaan ako na akong mga barkada. Nga mo na akong kalipay ha? O, nga nung mo trabaho man sa ko. Nga doon naman kay dako nga sweldo. O gusto pa, watay anak. Maong di na kinanglan nga maghagop ako bayo. Erning, Ay, sa una bitaw, nagsige man kong pugong ni mo nga ayaw ng tawhana kay himarkada kaayo na. nagtuong magud ko mga mausab siya ko namin yung nami. Mausab ka hada. Mao na ginayang batasan day oy. Bisag saon pa na ni mo dili na gina mausab. Tuwing gabi na. Pero wa pa mauli si Erning. Ay, tuwa na sa tingali to siya sa mga barkada. Able! Dito kayo! Sugat! Able ka! Klaro kayo kung bublisan niya. Katugay ko nung nag-aable. Naon sa man? Nakailaking ikawaban din eh? Ha? Lado nakilaki? O sa balaki! Nakailaking ikawaban din eh? Anong pagpanuktok na ko imom na yung gipasibat ha? Ha? Imo na gipasibat ha? Isa ba? Hindi na nayabag yung matingali ka! Ay di ay bagay! Recorded by X Thunder Gaming. Nuugyan na ba ni mo, Julo eh? Pero milik ka, naibunog ka na trabaho mo. Grabe na kayo, Sir Ningrik. Basag may klarong hinungdan, dapatan ko niya. Biyain na lagi ng bana ni mo. O kita mag-ipon. Eric,
Ibaw ka nga kadiadto pa nga may gusto ko nimo, di ba? Do kami nga nang uyapi mo. Ako og si Erning, pero si Erning ang gipili. Pero nasayop ko sa akong pagpili ni Erning, Rick. Nagtuo ko ngayon akong panggaon. Pero hirap di ko pasakitan. Kung mo nang biyaan ang imong pana, o makigtipon ka na ko, akong isaan nimo. Nga puro kalipay ang akong mahatag ka nimo. Eric, ayaw. Di ba gusto mo makasa sa kumana? Ay mo ba? Ayaw siluti ang imong kaugalingon. Ibaw ko nga, dili ka malipayon pa ni Erning. Wala siya makahatag ng mga kalipay. Tawag ka lang, Juliet. Nagkailangan natin hindi. Ginoo ko. Nakasa ako sa kumpana. Nanuman ko. Manang malipayon na hinuon ko nga akong gikauban si Eric. Tayo kwarto be. Gihatagan naman ka nako gahapon. Nahurot na di ito. Unsang taon kay? Pila ra mo tayo maghihatag na ko? Kuwang ra gilala na namo. Sam ka? Dili ka na bagid mausab dong. Uy, kung imo kong usbon, ha? Dili na ko si Erning. Nagkaila ta nga ingon ini nako. Palainom nako. Nagtuo magud ko. Ako na minyo na ta mausab ka. Sas, usab good taon. Mukalit ka og kabutan, o patay ka. Erning, Kakita ka ng tao nga badlungon, ha? Mukalit og kabutan unya, mamatay dayon. Mao na siya. Maong ako di gyud ko mausab, ha? Ngon ini na lang gyud ko. Aron mo taas mo kong kinabuhi uy, naunsam tao ka. Wiwi kurta bi. Imo nung kong gilingaw-lingaw ga. Oh, hatagi na dayon ko kay paabot na nako ako mga barkada. maayo rin kay may trabaho. Maglimpyo ko og manglaba. Uwa man si Erning sa higdaanan. Tuwa na sa tinganin ni nabuntagi sa mga barkada. Ayaw! Ayaw! Juliet! Kadiyot lang dong! Hey! Oh, ang ano man? Te, si Kuya Erning ba? Handak pa kayong dag Cebu! Oh, onsa? Day, tabangi tayo ko day. Kaya nga nakagawas ko din ni day. Maluwi ka na ko day. Makagawas pa ka? Nadaghan makayong sabungan ako hagikan nimo. Oh, day. Paitaw eh. Nagbasol ako day sa kong gibuhat day. Sige na day. Gisugor ang gugkado day good. Wala tay mahimo anak ning. Diinan tabitaw ka nga palayo si mong barkada gahi ka gyud. Day, oy. Nagbasol na lagi ko day. Tabangi lang tao ko day. Nga kagawas ko din day. Kaya mag-usap na ko day. Mag-usap na ko day. Wala ko'y katabang nimo anak ning. Oh, Serbisyuhin ng sa nga imong nahimo. Sa kadugaya na ibtan lagi kag tunok day. Naluoy di ako ni Erning day.
Pero, igo na lang ko sa kaluoy. Wa ko ikatabang niya. Ay da, ayaw na siya na uy. Pasag ditong mapriso. Ako pa ni mo, no? Huna-huna imong kaugalingon nga magmalipayon ka. Kumusta na? Ni Ana. Nigaan-gaan ang dugahan kay wala may banang balungon. Maayo noon. Unya, kita. Ha? Imo na itong gikalimtan ang naitabo na to. Rick, ayaw na to ko na ona Kalimti na to. Di may tabo nga malimot ko. Labi na nga akong gikauban ang akong love. Eric, Napriso na naghatag og sakit sa mong dughan, Jol. Ug ato mahibaw kung kamus apa siya makagawas. O kung makagawas man gani. Mong ayaw pa ang tusa yung kugalingon. Ni ako nga tinuod ginagmahal ni mo. Eric, Di naman ta bata, Jol. Nagkataas ang itong edad ug wata mahibaw. Hangtod ka na sa atang magpakabuhi ni kalibutan, ha? Mong hatagi og kalipay ang imong kugalingon. Eric. Hindi ko naman akalain aking makilala. Ako na noon. Tao lang ko, ug ulipon sa pagpakasa. Sa nahitabo sa akong kinabuhi, gusto niya na akong hatagan og kalipay nga akong kaugalingon. Maunisugot na lang ko nga makitipo ni Eric. Wasab ko magmahal kay pinangga man ko niya. Bilhin na lang ko tod og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No ko naman galang kaagi ni Juliet nga taga alumnus Cebu City. Uban sa awit nga iyang katangayo, awit nga reklahan, bigay ka ng may kapaw. Ang nais ko laging kapiling ko kay saya. Ang mga kaagi gibahatan udo sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga suking tipangunaw, kinasing-kasing kong kidapit sa paparaw sa inyong nagkalanwan kaaki sa kinabuhi na nagkilipot sa sakawit. Iadus lang na ining tulamanan, handamanan sa sakawit care of a Women Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handamanan Official Facebook page. Hantod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanunan. RMN